Ito, katawanan. Babagang balita ngayon, naging uling na. Katawanan kayo ang giingoni. Bangkay, nagtapuan, sementeryo, patay. Kita ada kata siyo? Kita ada kata ang Asa? giingoni bongbong day nga. Ato Ang maestra hero ko na Jason maestra. ay. Lagi kan Jason ka gun. Hero lagi kuno ang mga maestra kay Pagka-argue long life. oh kanang mao kuno itig Pansit. mao kuno itig andamog tiglotok pansit kuno ang mga maestra diya ipakaon kuno sa mga bisita kuno. Na day bisita ng eskwelahan nga mga estudyante ra man na. Okay ayo yung mansyo. Okay ayo yung uyuan. Kagot kayo. Ha? Kagot kayo perme. Na nga ni isyo naman to siya kuan gabi nga kuan. No crisis. Oh. Ya. Ya. Umaga balito nun. Kunang si Saka na tanan. ang kasi ang Malacanang may pa storyahon si kuan kanang siyo si Auntie Claire may pa storyahon. Tita Claire. Oh, Tita Claire. O si Tita Claire may pa Saka sweldo nagubos. istoryahon kuan kuno kanang wala kuno krisis sa gasolina kuno. Wala krisis sa gasolina pero mahal kayo. Normal na sila tanan. Wala. Kailangan pagkaon ba pangayoon na ba na? Wala may krisis. Wala may krisis sila ha kay kuan man nang unay naman sila. Oh, yun na. Unya, ang mga kuan ang mga minalitan kwarta nila matandog dito. unya ang Napay sweldo. Napay sweldo. Hindi matandog na sweldo nila kuan sa londo. unya ang mga pobresyo nang normal pa rin ang mga pobresyo. Nga. Pastilan dolor. Loy king kabos kay daw ka pobre. Luwi kay kabos kay gidagdaog sa pobre. Oh. Pastilan. Nya padayon na magyapong gubat yo. Muna wa dagha pagbala. Ha? Awa Mag mahal na mga Bina- alo dia. Kuan ba? O para pa sa kuan kuno nang Daghan bakay sa Wiston pamuligya. o para pa sa Pamuligya mo. Malacanang kay may krisis yo. Pwede ba hero ba daw? Away, normal ba sila agad? O may krisis kuno sa gasolina bina kuan pa. Sa mo tagidron nga ang agyanan nga palit kuanan og gasolina gi atangan sa kuan. Giatangan sa Iran. Bahan dito. Gibubahan pila ka ano tol? O pila ka nang barko nga nakarga og mga kuan gibombahan sa Iran. Mga uban nga eroplano ron. Wala ni cancel na silang flight ang uban. Ubang barko ni cancel ng uban san. Cancel sila silang flight kay sakay Ha? na busy na lang kay libre man. Mao lagi. May pitihan. Ala cancel yun sila ana kay mahal kay ang eroplano, mahal kay kuan. Ang fuel mahal kayo. May bronzit ka, okay ka? Ang- Tapad ka piloto. Ha? May tapad ka sa piloto, bronzit ka sa sakay ba? Pastilan. Ay, si Deme, na plete. Tapad is pilot, tinggal eh. Padon, ala? Tapad pilot. Paldo. Paldo man lagi. Yung Okay, klaro yung krisis. Oh, ay, kasi nilitan ko ang tagyo. Ah. So, palay mo palit. Ah, mo di ay. Palit. So, na-crisis. Oy. Palay mo Kanan palit. loyo sa kamamayan. Ako, anak. Kitawa bitaw ko sa pigingon ni Bongbong bitaw nga wan. Dahil ni katawa to nga ang mga maestra ko no. Tol, yung mga asawa ko tol tigloto day pansit yung mga asawa ko tol. Ah. Nya, mo ko day tigpakaon sa bisita. May klaro Marcos. Klaro na itong kuwan. Unang bawas na sa mga Ato na pag Kumamang istorya man. kato na pag uli sa mga OFW nga to sa naiya. O wala siya pansina eh. Kanang namgay mo namgay mo handshake niya pero pila ra gyud ka buok. Mura ra siya kanang normal nga tao ba nga giagian nga murag siya ilhi. Mura ra ordinaryo si Marcos nga niagi nga to sa ano eh.